Jumandong og mag-amping gyud sa diha sa pagbiyahe kay tungod sa mga aksidente sa kadalanan. Kini manggon nga to ang hisgutan ka kon ka Jumandong bahin sa sunod-sunod nga disgrasya ba. Ikaw nakaagi namang gyud kag ka nag-live no. Naga-report man jud ka na. Di lalim makita nato na bitaw day nga mga biktimas disgrasya day. Oo. Nga magpingit sa kasakit ang uban day magkurug-kurug bitaw day nag-agaw buhay. Tinuod. Di lalim. Oo, pahinumdum man gini siya. Radyo Mandong kay ako nagtuong ang uban ani ang ginabantayan lang po sa ubang drivers kini ra pong mga traffic enforcement units or traffic enforcers. Yes, katawanan kay Radyo Mandong kaghapon tingala ko wait lang. Nganong hinay man kayo ning dagan diha pa ubos Matina kaning gikan sa Sabungan? Oo, tingala ko di man gyud ani kay Sunday pagyod kusog man gyud na sag padagan sus di ay ta sa unahan HPG Radyo Mandong. Kana bitaw no? Alto ang bitaw kita mga motorista. Yes. Mabutan lagi ta. Basta mga kasama na imusinyas nga atong kasugat nga. Anak mo sila Radyo Mandong. Ana day mo ha? Ana na ba na? Ana. Ang motor Radyo Mandong kay ani ba daw? Hinay lang, hinay. Ana. Pasampot na. Dakop dito. On sa kono. Ibong padungan. Bantay sa no. Maunay naka-kuan ka Radyo Mandong. Ang problema di ka kay ang bantayan sa ubang drive, uban hadi man puntanan. Ubang drivers kini ra pon mga enforcers. Yes, day. Kay kung Radyo Mandong, sutoy-sutoy og dagan mahupod na yakason nga dunay mga matala nga mga disgrasya. Kusog na gani ang dagan. Bahada na gani. Nya ang iyang sakyanan day puno kayo, loaded ang iyang sakyanan, bugad kayo. Pabahada day. Naa karoy kining gitawag nato nga importante nga iyang minuran. Hapak siya brake day. Yes. Hapak niya brake kusog ang dagan bugat ang iyang daladay. Bubutog yun ang brake day. Oo. Moton hitabo. Pagbuto sa brake kay dili kaya ang iyang speed ug ang iyang kabugaton sa iyang gidala nga sakyanan. Pagbuto sa brake na basiyo handos gyud sa ubos. Agoy. Katong nahitabo kaghapon. Truck pag gyud Radyo Mandong. Tanawan to nahitabo kaghapon. Daghan ang nadamay ba no? Ingon ani man gyud na siya Radyo Mandong. Kung dili pud ta mahimong responsable nga driver, dili lang kamo o ikaw mismo ang maapektuhan ka ng mga sakay nimo, kanang dala nimo nga sakyanan, di pag yun ang ubang mga drivers di ba na ilaha? Unya ang ubang madamay. Correct. Nga nagdagong og dagan dira sa dalan ang naghisgot ani Radyo Mandong kay kagahapon gawas atong smaana sa Generoso Bridge ba dinhi dapit downtown 5 ka buok mga behikulo ang Bangga pod. Unya na po dito sa may Davao Bukidnon Road. Unya katong gi-send nimo nga na hit and runs may Bansalan. Bansalan patay ra ba gyud? Panubayan pud na nato Radyo Mandong. Kana mingon ana ba no? Mingon man mo nga disgrasya man na. Yes, disgrasya pero naa man na hinungdan ngano na disgrasya. Kana lagi record giingon sa PIO nga sagad razon. Human 97% good Radyo Mandong. Kay ngano man ang mga motorista sa kadalanan kamote. Agoy! Kamote driver.